Hello ug maayong adlaw sa tanan. Nindot kayo ang panahon. Karon ani ami sa Blue Lagoon sa Dinagat Island. Usa ni siya sa pinakanindot nga tourist spot dinhi sa Dinagat. Makita yun nato ang katin-aw sa tubig nga nag-blue ug ang mga rock formation nga muna siya gipuy-an sa mga isda. So very amazing kayo ang Ginoo no. Dili nato masukod ang iyang maayo ug iyang kagamhanan kung giunsa ni niya pagbuhat nga tourist spot kay natural gini siya nga mga rock formation. Ug ang Blue Lagoon mga higala gikan sa Surigao City, gikan sa Surigao Port, duha ka oras ni siyang biyahion paingon aning lugara. Mosakay lang ka og pambot, makaabot na dayon ka ani nga tourist spot. Og mao lang to.